Mayong adlaw kaninyong tanan. Karon atong hisgutan ang pag-ampo sa mga santos. Ngano man ning mga Katoliko nga mag-ampo man sa mga santos. So mga kaigsunan, ani ang panudlo sa atong Santa Iglesia. Ang Santa Iglesia nagtudlo nga kinahanglan ang pag-ampo ngadto sa Dios alang sa kaluwasan, mahitungod sa pagsangpit sa mga santos nga atuwa sa langit. Kini maayo ug mapuslanon ang mga santos nga naghari uban kang Kristo didto sa langit, makaampo alang kanato ug makadungog sila sa atong mga pag-ampo. Busa makaayo alang kanato ang pagdangop sa ilang panabang. Ani ang mga pagsupak. Supak ono, si San Pablo miingon, walay lain man nalaban taliwala sa Dios ug sa tao, si Kristo nga tao. Unang Timoteo 2:5. Busa dili na kita modangop ug lain man lalaban gawa sa bugtong manlalaban nga mao si Kristo. Supak 2, si Jesus mingon, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili pinagi kanako. Juan 14:6. Busa si Kristo ra ang bugtong dalan ngadto sa amahan ug dili si Maria o ang mga santos. Supak 3, si San Pedro miingon, ang kaluwasan makaplagan diha lamang kaniya, kay wala nay lain ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Buhat 4:12. Busa dili na ta mosangpit og lain pang mga ngalan gawa sa ngalan ni Hesus. Supak 4, sa sulat ngadto sa taga Hebreo mabasa, ug busa makahimo siya karon ug sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinagi kaniya, kay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Hebreo 7:25. Igo na nga si Kristo magampo alang kanato. Supak 5, ang mga santos nga gisangpit sa mga Katoliko dugay nang nangamatay, busa dili sila makadungog sa musangpit kanila tungod kay wala naman sila pagkaamgo. Ang mga patay dili na makadaig sa Ginoo. Salmo 115:17. Supak 6, ang mga santos dili angay nga simbahon, kay gani si San Pedro midumili man nga simbahon siya ni Cornelio ug miingon, tindog, ayaw akog simbaha, kay tao lamang ako. Buhat 10:25. Supak 7, ang mga anghel usab dili angay nga simbahon, kay ang usa ka anghel nga buot simbahon ni San Juan mibalibad man sa maong pagsimba og miingon, ayaw ka na buhata, sulugoon lamang ako sa Dios sama kanimo, mao simbaha ang Dios. Pinadayag 22:8-9. Mga kaigsunan, ani ang atong mga tubag. Si Kristo ang atong bugtong manlalaban kabahin sa iyang buhat sa pagpanubos, nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang mga tao. Unang Timoteo 2:6. Apan si San Pablo usab miangkon nga nahimo siyang manlalaban tungod sa maayong balita. Ang Dios naghatag kanako sa buluhaton sa pagpanalipod sa ebanghelyo. Filipos 1:16. Ug iyang gisgutan si Moises nga tigpataliwala pinaagi sa iyang paghatag sa kasuguan ngadto sa katawhan. Ang balaod gihatag pinaagi sa mga anghel, inabagan sa usa ka tawo nga may maoy tigpataliwala. Galatia 3:19. Ang mga santos matawag nga manlalaban dili sa pagpanubos kun dili diha sa ilang pagka makaampo alang kanato. Ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan. Santiago 5:16. Sa daang tugon si Abraham nagpataliwala alang sa katawhan ug sa Dios. Misugot nga dili niya laglagon ang syudad kun dunay 5 lamang ka matarong nga mga tawo nga hingkit-an tungod sa pangaliya ni Abraham. Genesis 18:32. Sa panahon sa ilang gubat batok sa mga Amerikanhon, samtang si Moises nag-ampo, mudaog sila batok sa ilang mga kaaway. Apan kung muhunong si Moises sa pag-ampo, ang ilang mga kaaway mudaog batok sa mga Israelitas. Dinhi atong makita nga ang pag-ampo ni Moises mas lisod nga buntugon sa mga Amerikanhon kaysa espada ni Josue. Exodus 17:11. Ang katawhan nga nakasala silutan na unta sa Dios apan wala niya ipadayon tungod sa pag-ampo ni Moises. Ang Ginoo miingon kang Moises, gispasaylo ko sila sumala sa imong hangyo. Números 14:20. Ang tulo ka mga higala ni Hub midiretso silag ampo ngadto sa Dios apan giingnan sila sa Dios sa pagdangop kang Hub nga usa ka taong balaan, kay ang pag-ampo ni Hub alang kanila mo'y iyang pamation. Hub 42:8. Sa dihang usa ka magtutuo nga namatay didto sa Hopi,
gipakuha sa mga tinun-an si San Pedro nga didto sa kasikbit nga dapit sa Lida aron magampo alang sa namatay. Buhat 9:36 ngadto 39. Nganong wala man lang sila mo direktag ampo ngadto sa Dios? Nganong ila pa man nga gisangpit si Pedro? Tungod kay nasayod sila nga ang pag-ampo ni Pedro dakog kahimuan. Sa dihang si Pablo, hiabtan og unos-kuyog ang 273 ka mga pasahero sa barko. Usa ka anghel mipakita kaniya og miingon, "Ayaw ka hadlok, Pablo, ang Dios sa iyang kaayo muluwas kaninyong tanan tungod kanimo." Buhat 20:23 ngadto 24. Pasabot nga tungod sa mga pag-ampo ni San Pablo. Si Jesus nagtudlo kanato, ayaw kahadloki ang makapatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Mateo 10:28. Si Moises nga dugay nang namatay nakita sa mga tinun-an nga nakigsulti kang Hesus. Mateo 17:3. Si Jesus nagtudlo sa iyang mga tinun-an nga pagkamatay sa kabos nga sila saro, gidala siya sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham samtang ang dato nga nangamatay o gilubong nagantos dito sa kainit sa kalayo. Lucas 16:22-25. Si Jesus nagisgot ni Abraham, ni Lazaro ug sa dato nga dunay pagkaamgo sa sunod nga kinabuhi luyo sa kamatayon. Ug si San Juan nagmatuod kanato sa dapit nga nahimutangan sa mga kalag sa mga santos. Ug nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag ni adtong gipamatay tungod sa ilang pagsaway sa sangyaw sa pulong sa Dios. Misinggit sila, Ginoo nga labing gamhanan, balaan ug matuod. Pinadayag 6:9 ngadto sa 10. Bisan kung tuan na sila sa pikas nga kinabuhi apan nagpadayon sila sa pagtabang sa mga buhi. Usa ka minatay nga gilubong natandog sa bukog ni Eliseo og nabuhi. 2 Hari 13:21. Busa mahitungod kang Eliseo giingon, walay butang nga malisod ra kaayo alang kaniya, bisan sa namatay na siya ang iyang lawas naghimog milagro, sa kinabuhi ug sa kamatayon naghimo siya og katingalahan nga mga milagro. Sira 41:13 ngadto sa 14. Walay nakita nga panagsupaki si Jacob sa pagsangpit sa Dios dason sa pagsangpit sa iyang anghel. Ug nganong misangpit man si Jacob sa iyang anghel kung wala pa siya magtuo nga ang anghel makadungog kaniya. Si Anghel Rafael mipailangad to ni Tobit og miingon, "Tobit, sa pag-ampo mo og ni Sara sa Ginoo, ako mao ang nagdala sa inyong mga pag-ampo ngadto sa iyang mahimayaong presensya." Tobit 12:12. Og si San Juan midason niini, laing anghel nga may dalang bulawang sudlanan insenso, miabot og mibarug atubangan sa halaran. Gihatagan siya daghang insenso aron idugang sa mga pag-ampo sa tanang katawhan sa Dios ug ihalad didto sa halaran nga diha sa tubangan sa trono. Pinadayag 8:3. Kung ang mga anghel mao ang tigdala sa ato mga pag-ampo, nganong dili nato sila masangpit sa pagtabang kanato? Si San Pablo miingon, busa unsa man di ay ang mga anghel, silang tanan pulos mga espiritu nga nag-alagad sa Dios ug gipadala niya aron pagtabang ni adtong maluwas. Hebreo 1:14. Karon kun ang mga anghel nga lahi og kahimtang kay kanato nagtinguha sa atong kaluwasan pinaagi sa ilang pag-ampo, dili ba usab di ay ang mga santos nga mga tawo nga sama kanato nga nakasinati sa atong tawhanong kahuyang? Kun ang mga anghel nakadungog sa atong mga pag-ampo, mao usab ang mga santos. Si Jesus miingon, nahisama sila sa mga anghel. Mateo 22:30. Si San Juan nagmatuod usab, ang nasayra nato mao ang inigpadayag na ni Kristo mahisama kita kaniya kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayod. Unang Juan 3:2. Ug mahitungod sa kahibalo sa mga langit nung binuhat si San Pablo miingon, ang nahibaluan ko karon tipik lamang apan mahingpit ra kini unya sa kahingpit sa kahibalo sa Dios bahin kanako. Unang Korinto 13:12. Sa dinhi pa siya sa kalibutan si San Pablo miingon, wala ko'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo. Episo 1:16. Karon nga ato ana si San Pablo sa langit, mahimo ba nato ang paghunahuna nga nalimot na siya sa iyang mga kaigsuunan nga niya pa sa kalibutan? Kung ang gugma mao ang nag-agda sa mga santo sa pag-ampo alang kanato sa buhi pa sila, karon ang gugma maghingpit dito sa langit, busa masiguro nato nga mas mosamot ang ilang pag-ampo alang sa ilang mga kaigsuunan nga niya pa sa kalibutan.
Kung nakatabang sila kanato sa buhi pa sila, muhunong ba di ay ang ilang katabang kanato karon nga hingpit na silang nahiusa sa Dios? Angay natong timan-an ang Santa Iglesia nagtudlo nga ang bisan unsang kaayuhan nga atong nadawat tungod sa pangama sa mga santos, kining tanan nagikan sa Dios nga mao ang tinubdan sa tanang mga maayong butang. Santiago 1:17. Sama ang buwan nang hulam sa iyang kahayag gikan sa adlaw, ang mga santos usab nagkuha sa ilang kahayag gikan ni Kristo nga mao ang adlaw sa katarong. Apan angay usab natong timan-an nga gibut-an sa Dios nga dunay mga grasya nga atong madawat gikan kaniya pinaagi sa pag-ampo sa mga santos. So ani ang atong mga tubag karon sa mga pangutana, ang bugtong pagkamanlalaban ni Kristo unang Timoteo 2:5 mahitungod sa iyang buhat sa pagpanubos unang Timoteo 2:6. Busa wala mosumpaki niini ang pagkamanlalaban sa mga santos diha sa ilang makaampo ngadto sa Dios alang kanato sumala sa atong napamatud-an nga sa unahan. Tubag sa ikaduhang pangutana, si Kristo maong bugtong dalan ngadto sa Amahan. Juan 14:6. Kay pinaagi sa iyang kamatayon na abli ang langit alang kanato. Efeso 2:18. Ang mga santos atong dalan kun panig-ingnan sa ilang pagsunod kang Kristo. Unang Korinto 11:1, Pilipos 3:17. Tubag si katulong pangutana, walay lain ngalan nga gihatag nga makaluwas kanato. Buhat 4:12. Kini matuod sa paagi nga si Kristo ang tinubdan sa atong kaluwasan. Ang mga santos makaluwas dili sa ilang kaugalingon kun dili ingon nga mga instrumento sa Ginoo. Unang Korinto 9:22, buhat 13:47. Tubag sa ikaapat nga pangutana, kung si Kristo nga tuwa sa langit nagpadayon sa pag-ampo alang kanato. Hebreo 7:25. Wala ka na magpasabot nga dili na kita makaampo alang sa usag-usa tungod kay gibuot sa Dios nga dunay mga grasya nga gikan kaniya nga atong madawat pinaagi sa pag-ampo sa mga santos. Job 42:8. Tubag sa kalimang pangutana, ang walay kabana mao ang lawas sa minatay. Ecclesiastes 12:7. Apan ang mga kalag sa mga santos atoa karon sa langit uban sa Dios. Pinadayag 6:9 ngadto sa 10. Ug duna sila'y pagpakabana alang sa mga buhi. Lucas 16:22 ngadto sa 24. Tubag sa kaunom nga pangutana, si Cornelio bag-o pa nga nakabig busa wala pa katudlo sa pagsimba sa usa ka santos, kay ang mga pagano nagtuo nga tungod kay ang mga apostoles makahimog milagro, mga Dios nga nanaog gikan sa langit. Buhat 14:11. Apan ang mga santos masimba sa paagi nga pagtahod o pagpasilungog kanila. Daniel 2:46, kama 2 Hari 2:15. Tubag sa kapitong pangutana, dunay duha ka posible nga husay niining bahina. Una, agi kinig pagtuboy sa kabalaan ni San Juan tungod kay ang mga santos nahisama naman sa mga anghel. Mateo 22:30. Ikaduha, ang himaya sa anghel sama sa himaya sa Dios. Oseas 12:4. Busa nagtuo si San Juan nga si Hesus ang iyang nakita. Busa ang buot niya kining simbahon. Ang anghel masimba usab ni anang paagi sa pagtahod sa pagpasidungog sa anghel. Josue 5:14, Daniel 8:17. Ang atong mga pagtulunan karon nga makuha niini, kinahanglan nga atong hatagan og pasidungog ang mga anghel og mga santos pinaagi sa atong pagsaulog sa ilang kapistahan ug sa pagdebosyon ngadto kanila og pagsunod sa ilang pagkinabuhi. Ang tawag sa pagbalaan alang sa tanan og mahimo kini diha sa atong tagsa ka mahimutangan diha sa atong panimalay, sa atong buhatan og sa atong palibot. Atong pahimuslan ang mga kahimanan sa pagsantos sa atong kalag pinaagi sa mga pag-ampo ug sa mga sakramento, labi na gayud sa mga sakramento sa kumpisal ug pagkalawat nga kanunay natong madawat. Daghang salamat.